Wa na. Whole game niya, whole game. Oh. Pangayaw versus Panulong. Oh. Sige. Go. Pangayaw. Na, sige. Sa touch move ni, touch move. Oh, na inat-inat ta. Wana inat-inat. Sulabe po di adire. Ops, ops. Na sana. Entrada pa na, entrada. Entrada pa itong nakuhaan, so ato. Boom! Boom! Lah! Para kus-kusta niya kung banda. At ang videohan ng mga audience. Audience, shout out sa mga audience. Pangayaw na kontra niya. Super pang-kontra niya. Yes. Okay. Sige rang kakaon din na. Walay ko ah. Na napod daman na dito. Oy, duha mo kabuok diha o nya siyarang usa. Dua ra diyan. Dismiss. Lapan na di pa na kwan. Palabuyan man na diyan lugar ah. Ay, medyo kaon. Si wa nay ko aning dula ah. Wa nay amor. Wa nay amores. Na. Sige rang kakaon. Wala na strategy ni. Wa na ginoon ni strategy, promise. Wa. Asa ng tres? Asa ng tres? Mapaha ko no. Oh. Wa jud. Wa na. Embargo ra. Sige, tagag chance. Tagag chance. Tagag chance. Dismiss yan.